Okay, mayong buntag mga kaigsunan ko. Hani na punta sa ako ang channel pang Luonanon. Okay, matuta sa ako ang classmate nga namatyan sa Tangnan doon bol. O sa dili pa ko moadto, mahapit ko sa ako ang sa classmate akong paubanon dito. Pero na ako'y kuyog mga kaigsunan ko. O aduna po ako'y tan-awon na kahibulungan nga hinimo sa bana sa akong classmate. Kita nyo kung unsa na karon. Pakita na ko ninyo kung unsa ang yang gingo kong kahibulungan kay Lagsaon. Iyang project niya nga recycled sound system. Refrigerator gihimong sound system. Kaya makita na to karon. Mauusap po niya akong adtuon kaya nga siya pakita niya nako karon. O human tumi sa akong classmate dito sa Tangnan sa namatyan. Kaya nami hatod mapit kami sa ako ang usa ka classmate kaya adto kuhaon na mo ang tinabang ang akong hatod sa usa na mga classmate sa Tangnan mga kaigsunan. Okay, nianata ka akong classmate usa Rilin dinhi ang ingon akong kahibulungan na hinimo sa ako ang bana sa akong classmate. Kahibulungan makita ninyo karon. Kami ang department store. Tablia for sale. Kana mligsa ka tubig ni Sarge? Mligsa ka tubig ni? Amo na department store ni Marilyn. Dahil yung gwapong mister. Okay. Padlek ang gwapong tao. Kana nag-stack, Sarge? Kana nag-stack. Iko, kanya tingban na dito. Tingban na itong ingkaan ako sa bahay man. Yang bahay ni Sergio Pastor Junior ka, Sarge? Milyo. Why, Junior na dyan ba? Okay. Salamat sa pagpadayon. May bahay ang Sergio. Lami na. Sa una nga, di din ni tayo sa una, Len? Ha? Sa una, di tiles. Lami, ano noon? Ito na dyan itinauhan. Okay, kahibulungan sa simbol sa kumigo lalab ni Marilyn. Ikaw na ba? Tanaw sa abri sa refrigerator. Pwede na ni bush over. Yawa. Okay. Itong ipakita. Yan. Kulit istoryan. Yawa. Okay, takip mo siya. Okay, istingal ka. Yan. Hey, ano mo blurred niya? Sige. Kani wireless. Wireless ni. Kalau kasi simbol na. Sama na dyan mo lang mga ginagkuhan. May wifi. Wireless lagi. Wireless? Samtang gipahiro na pa niya ang iyang sound system. Okay na. Iyang connect sa cellphone mga kaigsunan. Scan ba siya? Kung siya kanta, ngayang kantahon. Okay. Paabot siya tao na. Select na siya. Okay. Okay, testingan na to. Huwag na yung magpasimbol. Simbolo, no? Wala na. Na yung pagama ba? Pahimo. Pila po bayad? Pila pang adyo mo? Ilang rep? Huwag na ka rep. Okay na po. Sarge, duha ka speaker? Speaker po. Duha ka speaker eh.
I hate when it don't be. About all the things that I long to believe. About the love that dropped, but you make. Bot na gumiyari oh. Kuya, magaling kayo balik. Oh, bentar ako nila mo ato ko kalapi naman ang Gina si Gina. Ga-active mo Gina ron Gina nga. Gina si Manilin pa kay namatjan pa. Kaya naman dyan? Aw, kamu? Igagaw na first degree. Sa bata ba day? Magwang na. Magwang pa na. Adi active Agala, mo sa ni. agala. Inadira gikuha na. Ina ba? Gikuha na na hod kalalay. Adi ka ano na ko Bisa. sa sud. Kana. Pwede pod. Oo na lang to dai. Abri man na. Ka kuha na tidumiro na. Atudi. Ah, 1,000. Duhos na. Ay, Oh, duhos na. Mingan Katapal mas na. judi mi. Binuangan kung lalay uy. Ang palay Na duhos na laban na Aduhan, ijang ito, gipada. Okay, dos. pre. Tinga angan judi. Di pa dala dala. Kaya makita Tak judi loy. ba? Na. Abi sa kaptan har bay. Miro na tanang kuno. Pang. Kaya Judi na. pagabot dito, ate pa lang kudak dito. Kuraki na dito. May pa? Ah, picture. Ah, siya kana isa injo ha. Dara ati ani. Okay. Ikaw tubutlin. Kay apil ang naong ni Jap ngutang buk Ano daghanan. ba? Daghanan ang naong na. Buk daghanan naong na apil ni Jap. Ah, okay. Ngan ba na to. Ano lens to Dan. 1 scare off. Sama nila. Gina. Sa guni budak maklaro. Sama lah Isis ada. Gina Elcano mo sa Kana ni bang? Gina kalimot ko. Atau dah Birib pamilya na. Pamilya dah. Rekano. Ajen. Salamat kayo mga Kachudi. batchmate. Kachudi. Salamat kayo, Chud. Okay. Ay, sa tanto. Tulad mo tama tanaw sa miya to. May Ay, pa? ma'am. Nasagot si atong kuan. Sana. Kini, oh. Ay, ito. Dili man jud ang karaan nga kuan ka. Kasi abot. Atong hapon sa buntag ginabawdan. Bawa dun eh. May jasi kay gipalardaran ni. Bawa jeron. Ayong hapon. Aju. Kuan po din napo yan Bajong hapon, ma'am. classmate sa niya sa secret man in graduate. Ah, Batchmate. Naasa ko alas taas atong kapon dito sa ano. meeting mo tagili dia na to tam tulo ato. Ako sa ako ako meeting kanang kape. Ako ni kape. Bag. Kira deh, beli dulu apa reunion nanti. Kailan mo di ba? Sa may mga orange o Sprite? Kita mo yan?